hapon sa tanan. Karon din sa may tulay sa Silais. Ito nakita ng mga dagko. Sa dagkuha-kuha isda. Banak no. Say pa no. Lawi din. Banak yun. Banak ilang kuha ron. Ano? Kadang ka na mingwit dong. Dong. Check pa ano ni. Palpo. Wala mang di taong dire. Ano ni? Ako rin nakaon, wala pa dito kuha. Wala ulit liho. Aka na siya ng marakuan. Ang ulit tipal no, ilang paon dire. Muna ng paon. Maragwati no. Hamo lagi kuha. Yung sa papa ni Edi. Wag lang mo ba. Kanang ataw pe. Iyan na lang. Buwas rin siya. Lagyan ng dagat. Oy, nara. Ako mamingwit tayo. Aga na kuha daw. Wala pa. Wala pa. No. Isang isda. Wala na. Pangan. Kanila magkuha rin din eh. Tasimod siya, tasimod. Tukog. Pangan. Ang dawi yun. Daw ba? Kan man kanang lubog man. Kita din na. Sila ka karon din eh. Ang suba karon ng perting lubuga. Yung lubuga ang suba. Hindi kaya pos lakuha. Alin he. Mga kuha oh. Dagko kayo. Sa isda ni. Ha? Ah, ibis din eh. Kini. Ay, nagkuha, ibis. Ibis, ibis. Kani asuhos na, asuhos eh. Agin asuhos. Soso. Wala makuha ron. Kini. Saan eh? Sa isda eh? Isda no? Kaila. Tabilos? Ah, tabilos din. Ang mga nila makuha ron din eh. Hindi sa malubog na suba. Shout out sa mga taga-Talik. Yan din hita karon. Namingwit. Shout out sa mga taga-Talik. So thank you and thank you for watching and God bless.